Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kaning. Gisaulog karon sa simbahan ang solemnidad sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus or balaan nga kasing-kasing ni Jesus, Sacred Heart of Jesus. Gipahinumduman kita nining maong kasaulugan na kitang tanan gihigugma sa Dios ug ang ato usab nga buhaton maorasab ang paghigugma kaniya sa tanang takna aron makabot nato ang tinuod nga kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Iampo nato ang tanan nga mga katawhan nga magdebosyon sa balaang kasing-kasing ni Jesus ug mosunod niini aron magmalinawon ang tibuok kalibutan. Iampo sab nato ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi naunta ang kalipay sa ilang kasing-kasing magpadayon ug ang kabalaan sa kinabuhi makab-ot unta nila. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, buktong anak samahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma nga among nadawat gikan sa kasing-kasing ni Jesus, imong anak. Abliha ang among mga kasing-kasing aron makaambit kami sa iyang kinabuhi o panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Kay kamo bala ang katawhan ug iya kamo sa Ginoo.
Sa tanang katawhan kamo ang gipili sa Ginoo nga inyong Dios aron maiyang kaugalingong katawhan. Gipili kamo sa Ginoo ug gimahal niya dili tungod kay mas daghan kamo kaysa ubang katawhan. Gani kamo may labing jutay. Apan gipili kamo niya kay iya man kamong gimahal ug gituman niya ang iyang gisaad sa inyong katigulangan. Busa gikuha kamo niya pinaagi sa iyang gahom ug giluwas gikan sa kaulipnan, gikan sa gahom sa hari sa Ehipto. Makasalig kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios, Dios gayud. Kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan ug ang iyang gugma walay paglubad niadtong dili maihap nga mga kaliwatan nga nahigugma kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Apan silutan niya sa walay langan kadtong nagsalikway kaniya. Busa tumana gayud ang tanang mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya. Dayka ang Ginoo kalag ko ug ang tibuok kong kaugalingon. Dayka ang iyang balaang ngalan. Dayka ang Ginoo kalag ko ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Gibulong niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo o kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugayng masuko ug hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nimibalo siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan. Alang kanila
Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsoon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katao, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ug wala mahigugma sa iyang isig katao, wala makaila sa Dios. Dios kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato ug gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pay tao nga nakakita sa Dios, apan kung maghigugmaay kita, magpuyok kanato ang Dios ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios ug anaa kanato ang Dios kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato ug gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayawon ikaw, Panginoon. Si Jesus miyahat sa langit ug nagampo. O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. O Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigol ikaw, O Kristo. Sukad ko nakamatngon og buot, kumon ginana kong mabati ang reklamo sa mga katawhan labi na sa mga ginikanan lisod kay kinabuhi karon.
Pirmi gina. Karon hapit na lang ko namatay. Maura gyapoy istorya. Lisod kay kinabuhi. No? Kamoron, hayahay inyong kinabuhi o lisod? Maura gina. Hangtod na lang ta mamatay. Lisod lang gyapon. Gikas pagkatao, lisod. Hangtod mamatay, lisod. Ngano man, tungod kay ang atong kasing-kasing wa muliwat sa kasing-kasing ni Jesus o sa kasing-kasing ni Maria. Kana ra gyud rason. Unsa may kasing-kasing ni Jesus o kasing-kasing ni Maria, puno sa gugma. Na ay gugma ba? Nya kining gugma matud pa ni San Juan, gikan gid ni Ginoo. Dili ni gikan nato. Niya human gikan sa Ginoo ni anato mao nang kamao sa tang higugmas uban. Pero kung ang ato na ganing higugmaon mao na ang atong kaugalingon, kapoy kayo. Kaning atong kaugalingon kapoy kay ni higugmaon. Pero ang imo ganing silingan mo imong higugmaon gaan. Sige ko na be. Lingiyay mong tupad na kumusta man ron kinsa may imong gihigugma, silingan o imong kaugalingon. Silingan, wa ka mangaway sa silingan, wa ka nang libak, wa nimo apikiha imong silingan sa agianan, wa nimo parkingi ang agianan sa imong silingan kanang karsada. Ay nana ba mga pangutanang ingon ana, wa ba nimo siya paningli sa utang? Silingan na nimo. Imo ba siyang kitabangan sa iyang mga problema? Wa ba nimo siya sawaya? Wa ba nimo siya tamaya? Kana silingan ko na nimo. Pero musugod na gani kag kasuko sa imong silingan, sugod na kagtamay, siguro na gid nimo ang imong kaugalingon, mubugat dayon ang kinabuhi. Bugat yun. Labi na gyud musugod na kagkasuko, nya himuon dayon nimong pagdumot, bugat ang kinabuhi. Mao na daghan kay karon nga stress. Kapoy. Ang uban nagdepresyon, kapoy. Mao na matod pa sa atong unang pagbasa, gipahinumduman ang mga Israelita nga gipili mo sa Ginoo dili tungod kay maayo kaayo mo, di sad tungod nga kamoy pinakabuutan, di sad tungod kay kamo mo'y pinakadaghan, kung dili tungod kay gihigugma mo sa Ginoo. Kani man gugma, di man ni nato madiktaran. We cannot dictate love. Tanawa di ba mo ingon ang uban, ang gugma buta. No. Kaya maglibog man kang anong nahigugma man siya ning tawhana nga manuyupay man ni. Nya kabuutan niya. Kamaayos iyang kinabuhi. Nganong igambol man niya aning iyang kinabuhi. Pero gimo siyang tambagan, palibagbag lang ingon lang, I love him man. I love him man. Ana, may magkamoy mo tipon, mo ana dayon. May magkamoy magtipon, nya may ingon din ginikanan sus, magkwintas gyud kag problema ana inday. May magkamoy mo tipon, I love him man. Ana. Gabuang mangga ka, bahala nga lang kunyog buang, I love him man. Di ba? Unsawan, sakto. Kamo, wa pa mo mabuang sa gugma. Wa mo mabilong aning nabuang sa gugma. Kana bang badlongon ka ba nya di lang yapong kapatuo kay pakabuang karon daghan eh. Pero dunay duha ka klase sa gugma mga igsoon. Ang gugmang tawhanon ug ang gugmang Diosnon. Ang makaparelax nato mao ang gugmang Diosnon, dili ang gugmang tawhanon.
Nya unsa may kalainan ani mga kalainan aning duha ka gugma. Ang gugmang Diosnon kanunay gid nang nakasentro sa kabalaan sa kinabuhi. Mao bitang gitawag og Sacred Heart. Ngano ang Sacred Heart man? Kay ang gugma nga naas kasing-kasing ni Maria ug ni Hesus pulos gyud way mansa sa sala. Kanang tinuod yung gugma di ginagustog sala. Gani mahadlok gina nga makasala. Pero ang gugmang tawhanon bahalag makasala basta malipay lang ko. Nana ba di mo care ang gugmang tawhanon. Ang giapas ra gyud gugmang tawhanon malipay lang ko. In kasala man gud na lipay man ko. Mo nandoon na tayo panultihon, if you feel, if you like it, just do it. Oh. Lipay man ko aning suyop. Suyop ko. Ako maning kalipay. Lipay man ko aning puyo-puyo. Ako maning kalipay. Ay ko ninyo hilabti. Nahigugma man ko ani. Lipay man ko aning same-sex union, ako maning katungod, ay kung ninyo badlunga. Ana, bisag mo ka, sala man na, I don't care. Ana, ano? Nganom dig makasa, yung kasus, ma-impirno yun ka, tuom kag impirno. Naon bitaw na ito, nabay impirno. Basig ka mo pa'y ma-impirno. Ana, ay lang kung yung hilabti, kay ako ning kalipay. Di ba? Mo na itawhanon nga, gugma gilingay mong tupad ingnaon sa nang imong gugma diha tawhanon o Diosnon. Pero ang Diosnon nga gugma mag-una gid siya sa pagtan-aw dili baka sala kining akong pamaagi, di ba kani sala niya og sala gani di gid na niya dayonon bahala nagsakitan siya. Mao na ang Ginoo gilansang sa cross, ningon ang Ginoo kalami gyud tingaling patyon ani nila, usar gid nako kasulti maigo ni sila kilat, hurot man gid sila kamatay, di na jud ko ani maigo sa mga latigo, sa mga luwa, mga tamparos, di na jud ko malansang sa cross, igon ko lang kilat ni mga tawhana, patay man gid hurot. Pero di baka ni dautan ang akong gihuna-huna. Ay, dautan man di ay ni, sagdilag ako yung malansang sa cross, ako lang yapon silang higugmaon. Mao na, ang ikaduha nga kinaiya sa gugmang Diosnon, andam mo antos, aron dili makasala. Pero ang gugmang tawhanon, maglikay sa pag-antos, bahala nagmakasa, basta walay pag-antos. Muna, buwag dayon, ini kami niyo, antos na kayo, buwag dayon. I will look for the right person in my life. Right person. Kumusta man na rong Paris ni mos kinabuhi karon? Right or left? Wapa ka mo left. Ay. Nakabay daghan din nga ni left na. Ni buwag oy sus pader mamatay ko dili nako buwagan karon pader nga ni buwag nako sus praise the Lord gyud lipay na kaay ko malinaw na kaay ko nako niya balaan ka na siyempre pader kay malinaw na gud ko balaan na gid ni kay biya nimo so anda mo antos ang gugmang Diosnon nya dayon ang lain pagyud nga daghan man kay kalainan no pero ang lain pa yung kalainan sa gugmang Diosnon kay kanunay nga nagtan-aw sa paghatag or kanunay naningkamot sa paghatag og kalipay sa iyang gihigugma. So kaning gugmang Diosnon gawas nga maglikay sa sala anda mo antos ang iyang purpose tagaag kalipay ang iyang gihigugma. Kinsa ninyo dinhing mga asawa nga ang inyo radyong gihuna-huna ang kalipay sa inyong bana taas ang kamot.
Naiusa. Arisgada kay tanang ni isa. Congratulations. Kinsa dinhing mga banaha ang imo ra jong gihunahuna ang kalipay ra gyud sa imong asawa. Tas kamot. Wa pulos mga buangon. Kinsa dinhing asawaha ang wa gyud kayaw-yaw sa iyang bana sukad masukad pagminyo nila ta sa kamot. Tanawa nganong nagyaw-yaw man ka kay ang imo namang kalipay ang imong gihuna-huna. Mao na. Sa laktod pagkasulti wa pagyud mo haom ang atong kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jesus. Bisag kining pari dali kay magyaw-yaw kining naghumili. Jesus. Mao nang wa gini kalipay usahay ang naong ani bugat pas galingang bato. Ningon man Ginoo kanang ang mga buangon kanang skandal hikti ra go nagalingang bato ihog ngadtos dagat aron mamatay na. Bugat man go nang galingang bato kining nagwali na gini panahon nga ang naong ani bugat pas galingang bato. Ngano man kanunay mang nagyaw-yaw. Nganong magyaw-yaw man ta? Kay atong ipamugos ang atong gusto. Kay nagtuo ta nga kung tumanon ang atong gusto, malipay ta. Ang Ginoo dili ingon ana. Kay bawsa nga ang iyang gusto, makalipay nato. Pero kung magtuman kita sa atong gusto, di ta niya pugnan. Andam siyang magantos, aron lang ta, malipay. Bahala na ning atong kalipay ug mosangko sa kadaot. Basta malipay lang ta. Oh. Lingiyay mong tupad ing na gusto ko happy ka. Na. Nya maingon din siya ay nagpaningil ha. Muna ang mga sugo ni Kristo pirmi gina siya nga nakasintros kalipay sa atong isig katao. Sama pananglit moingon si Kristo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Sa pasabot ana, aron malipay ang imong isig katao. Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Malipay ang imong isig katao. Ibaligya ang tanan imong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Magyapon kalipay sa isig katao. Pasaylua sila kapituan kapito. Kana inig pasaylo nimo sa imong isig katao, lipay ang isig katao. Di ba? Unsa pagilaing sugo ni Hesus? Unsa pa may laing sugo? Nga makalipay gyud kayo. Kana bang di taganahan ba? Ha? Pagpakamatay para sa imong isig katao. Ninduta na no. Kana bang moingon ka sa imong kaubas balay, I am willing to die for you. Ana. Sus ninduta na lipay gyud kay ta. Unong ba? Mounong gyud kaniya. Mahimo ba ni nato o dili? Unsa inyong paminaw, mahimo dili? Daghan ang nakapruiba nga mahimo. Ang pinakarisin karon natong gihandom Bishop Chopilo Kamomot, San Vicente Ferrer, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, St. Francis, Mother Teresa, porti ng daghana, San Roque, San Isidro, gipangbuhat ni nilang mga butanga. Nya nahimo ba? Yes. Naagani mga buangon kayo sa mga San Pablo, St. Ignatius of Loyola, San Agustin, mga self-centered kayo nga mga tao, pero pagdawat nilang Kristo, pagpasod sa ilang kinabuhi, porti na gyud nila, liwat na gyud kay sila ni Kristo. Ang ato lang dayang buhaton, mao ang pagpaubos. Matod pa ni Kristo, sundan ninyo ako, kay ako mapaubsanon. Ako mapaubsanon sa espiritu. Humble down. Kana bang moangkon ta, we are not in control of this life. Wa gid tay mahimo kun way Ginoo.
mo na pasudla ang Ginoo diha nimo, everything will become happy. Kani bitang ato din mga proyekto, makaingon kita pagkadagko aning pratsika o kantidad 35 million ang atong kumbinto, di apa diri palitonon o madaba ni 70 million pastilan kadagkoan. O gato gining hunahunahon na kita gimuhimo ani di mas stress ta, mamatay na lang tingali ta. Pero kung moingon ta usa ta kasimbahan, ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman nya kinsa tong mutuman sa kabubutos Ginoo malipay, mag-anam dayon tagka-relax muna, relax ra taron nga namalit og slots. Ang atong SBF dag as of yesterday niabot na og 25,107 slots. Pakpak hinay-hinay pero naagyod niya ang atong 19 slot challenge para sa akong ika-19th anniversary niabot na sad og 19 slot challenge ang akong nadawat. Pakpak yapon mga apil mo ani lipay kay mustanan, pero di mo apil kuwang ang inyong kalipay. Muna matud pa ni Hesus, gitago ni sa amahan, gililong sa amahan ngadto sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon ug mga dungganan. Kay kaniman kong mga maalamon ug mga makinaadmanon, center kay na sila sa ilang kaugalingon, dili sa uban. Magsunod na sila sa ilang kinaadman, dili sa kinaadman sa Ginoo. Munang ma-stress gyud, kapuyon gyud, mag-depression gyud. Muna iampo nato nga ang ato mga leaders mosunod untas Ginoo. Nya kita sa dinhi sugod karon sundon gyud nato ang Ginoo, pasudlo nato sa atong kasing-kasing ug ang Ginoo nay magbuot unsay bation sa kasing-kasing, unsaon paghigugma, kinsay higugmaon ug hangtod kanusa higugmaon. Ang Ginoo gi atong sundon, ha. Sige, manindog na ta kadtong mahigugmaon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Ug kaniadto nitog sayuta. Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalangin sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, ning saka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, uban ang dakong pagsalig, muampo kita ngadto sa Amahan nga ihatag unta niya kanato ang atong mga gikinahanglan aron kita mahimong balaan og malipayon. Muingon kita, Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang simbahang Katoliko mamahimong tinuod nga ilhanan ug instrumento sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga pamilya magpuyo diha sa matuod nga gugma ug pagsinabtanay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga sila nga naghago ug nabugatan, makakaplag ug pahulay diha sa manggihatagong kasing-kasing sa atong manunubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma.
nga ang mga masakiton makaila sa gugma ni Kristo diha sa paghiusa nila sa ilang kaugalingon ngadto sa mga pag-antos ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga si Halangdyong Tufilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa tunahing kalipay diha sa kasing-kasing ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Maluluyon og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga ang kasing-kasing ni Hesukristo imong anak, nga puno sa gugma alang kanamo, tungod sa iyang gugma dawata ang among gasa ug pasaylua ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kanidyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa gibayaw na siya didto sa cross sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan ug busa uban sa mga santos ug mga anghel. Nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nag-ani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Oh
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
O Amahan, kining sakramento magpuno unta kanamo sa gugma ug magdani kanamo nganha kang Kristo imong anak ug magtudlo kanamo pag-ila kaniya diha sa among mga igsuon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang kalipay nga Diyos nun. Kanang ang atong kasing-kasing gaan o malinawon. Mahitabo lang ni kung sudlan ginato o gugma nga Diyos nun, dili gugma nga tawhanon or kalibutanon. So salamat sa nahigugma nato dinhi sa Diyos nung paagi nga way hunong pagpaambit sa ilang mga grasya atong mga namalit og slots. So ang atong SBF DAG nahalina na as of yesterday og 25,107 ka slots, anaa pay 50,893 ka slots nga available. Niya ang ato sang 19 slot challenge na nay 29 kabuok ka 19 slot challenge. Salamat kay ninyo sa inyong gugma sa simbahan o pagsuporta sa inyong parish priest. Atong pakpakan ang namalit. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.